Mananghid lang unta ko. Mga ligo mig samal. Ay, pero murag dili lang dahil ko mukuyog sa ilaha karon be. Kaya ni. Nanghid ako, be. Be! Be! Oh! Saman! Grabe, buka. Ay, mura, makag nasuko. Saan mo na ituyo ni mo? Wala, ragod. Bibi. Unsa ka? Bibi. Nangunsa ka? Kaklaro ano nagbras ko mga chinilas? Umot man nagikay ka? Siyempre no, para sa imuha, para dili po ka dali magsawa sa kuha. Dapat hubot dyan, permente. Ay, be, kanang na, day ko ikuan ingon sa imuha ba? Saan naman pod? Mananghid lang unta ko. Mananghid! Nga? Ay, si kasuko, ragod. Ay, Sa mananghid? Ay, si kasuko ba? Mawala imo kagwapa kung susuko ka. Ano ba? Ayun, si susuko Kung sa'yo may pananghid. Kuan ba ka ng mga ligo mig samal? Saman! Maligo! Sabi ko ba na po ni mo? Sila kuan, Mr. Lem, Pare Marjon. Si Mr. Lem na po si Marjong? Di, wala, ragod, di wala, dugay na may wala nagsabay na nila, kumbaga murag banding na lang po, ba, kadyot naman. Kadyut lang man. O, kadyot, Roy. Yan ka na sa mga to? Karong hapon niya, mag-overnight me. Overnight na po! Ano masuko man ka nga? Karon raman na. Ay, nagugkasukugod mo. Wala, yung kagwapa ba? Susuko ka. Okay ra? Oh? Kaya naman. Tagna ko palagi. Pag ako'y mananghid, matik, wanay dagang atik-atik. Thank you, be. Nya, madto na biya mi karon, be. Nya mo adto na ka. Oh, madto na mi. Suhabol naman po na yung sundanga. Para sa unsa na, be? Gitaya na ba? Dugay-dugay na po ni wala na gamit. Ay, pero murag dili lang dahil ko mukuyog sa ilaha karon, be. Kay medyo kaulanon man pod. Oh? Init man. Init bito pero kada hapon biya maulan. Kanya sakit man pud akong pamaol kay na-exercise ko ganina, di lang ko mukuyog sa ilaha. Matulog ko dito, be. Matulog lang ko. Matulog ko ha. Be, kuyog ligo og dagat sa ilaha, be. Ano ko sigsamok? Be, katulgon kay ko ba? Katulgon ko. Aw. Naaaraman daay na. Oh,